Ang pagkatao ni San Juan nga magbubunyag gi design sa Ginoo aron maoy sinugdanan sa kaluwasan. Siya ang muandam og mga tao nga luwason sa Ginoo. Og matod pa sa unang pagbasa, sa didto pa ako sa tiyan sa akong inahan, gipili mo na ako. Imo nang gihatag kanako ang akong ngalan. Nindot, no? Sa tiyan pa sa inahan, gipili na sa Ginoo ang usa ka tawo. Nya ang tubag nato sa Salmo nag-ingon sa to? Daygon ko ikaw kay imo akong gihimo sa paagi nga katingalahan. Lingi imong tupad. Ingna katingalahan yun nganong nagtupad na ta karon. Bitaw. Ug ato yung subayon. Unsa ra man hinungdan nganong nananas imong tupad? Ang liso gitawag tog cells, sperm cell ug egg cell. Usa kuno ka sperm cell ug usa ka egg cell nag-fertilize, gagmay kayo. Microscopic, di makita sa atong tawhanong mata. Perting gamaya. Nya imagine na nahimong kanang imong tupad. Pastilan. Ug wa gi nag-manage. Ug wa gi nag-manage ba nga gahom og intellect. Di na maabot ingon anay. Wa may taong gahimo ana. Wa ma ang inyong ginikanan, ang atong ginikanan, di man gyud kaingon nga ako'y nagtaod sa tiil, ako'y nagtaod sa mata, ako'y nagtaod sa dunggan anang ako mga anak. Wa. So katingalahan kayo ang nahitabo dito sa sulod. Ana. Mao na dunay purpose ang Ginoo nganong gihimo ta kada tao, gipili gid sa Ginoo sa sud pa sa tiyan sa atong inahan. Mao na kanang abortion di gina pwede. Apil na ng pills. Apil na ng condom. Apil na ng IUD. Apil na ng ligation, vasectomy. Ngano man, imong gibabagan ang purpose nganong naay egg cell og sperm cell nga migawas. Di ba? Doon na na'y purpose nganong nigawas na sila. Nya imong gibabagan. Mao na ang kalibutan karon nagantos kay ngano man ang gipili sa Ginoo gipatay na mass abortion. Ang gipili sa Ginoo nalabay naman kuyog sa kondom. Ang gipili sa Ginoo gipatay naman pinaagig mga pills. Ang gipili sa Ginoo wa magkita kay naputol naman ang fallopian tube. No? Lingian na sa imong tupad. Ingna may gani wa ka na apil sa kondom. Ingna ba na may gani wa ka na apil sa kondom. May gani wa maputol ang tubo sa imong inahan. Oh, labi na gyud kamong mga 7, 8, napay 12 anak, 13 anak. Husus, pasalamat gyud mo nga nakaabot pa mo karon. Kay karong panahona, duha na lang kabuok anak ang gustos mga babae. Usa, duha, ang 3, 4, patay na, patay. Kay wa na'y kapuslanan. Ayaw gyud pag-ingog way kapuslanan. Kay matod palagi sa unang pagbasa, sa didto pa ko sa tiyan sa akong inahan, gipili na ko nimong daan. Pagkaninduta. Ug unsa may tumong? Aron paghiusa sa katawhan sa Dios. Ang tanang tao di ay matag usa nato gipili ta aron mohiusa sa katawhan sa Dios. Gipili sa Ginoo si Moises aron hiusahon ang katawhan sa Israel nga giulipon sa Ehipto. Gipili sa Ginoo si Hari David aron hiusahon og lig-unon ang katawhan nga pinili sa Dios. Matud pa sa ikaduhang pagbasa. Og nagkatibulaag na sad, gipili na sa Ginoo si Jesus, mao na say mohiusa sa katawhan sa Dios. Nya si Jesus nipili siyag mga apostoles, nihatag siya natog sakramento aron kitang tanan i-ordain, bunyagan, aron mahimo tang instrumento sa paghiusa sa katawhan sa Dios. Ana, nilingay mong tupad ing na tighiusa ka o tigbungkag. Pangutan-a ba ing na tighiusa ba ka o tigbungkag? Kumusta marong atong presidente sa Pilipinas, Bongbong Marcos Jr., tighiusa o tigbungkag? Kumusta maron ang atong Congress, atong mga congressmen, atong gibutaran, dagko ra ba kay sweldo, ug ang atong Senado, perting dagko ag sweldo, kada adlaw gagasto tag milyon-milyon ana nila? Kumusta man sila ron, tighiusa, tigbungkag? Kumusta mga atong mga kaparian, Katoliko, kami, apil na ning nagwali karon? Unsa may inyong tan-aw namo, tighiusa, tigbungkag? Unsa tigbong hiusa? Naggubot naman ang inyong tubag. Ano na, ato ang paghiusa. Datong niaging adlaw, dihay mga estudyante dito sa Leyte ba to? Unay pinusi, wa mo to magpinusil, namusil. Namusil. Estudyante na, tanon kayo. Nya, kanang estudyante nga mamusil siyang isig ka estudyante, unsa man na, tighiusa, tigbungkag? Kana ro mga adik nga to, kanang adik nga siging suyop nga hasta mga bata ang gagmay kayo, tag 6 years old, ripo na, patyon pag yun. Unsa man na sila, tighiusa, tigbungkag? Kana rong atong mga nagsigig pangawat anang flood control, uban pang mga budget nato nga trilyon-trilyon, di ra ba gyud ipaimbestigar, tabunan gyud ang investigasyon? Unsa man na sila, tighiusa, tigbungkag? Kana rong nagpa-impeach sa atong vice presidente nga wa ra bay klaro? Unsa man na, tighiusa, tigbungkag? Mga igsoon, ngano man nga ang Ginoo unta nagpili man nato aron mohiusa, ngano man nga daghan man nato tigbungkag sa katilingban? Ngano man? Unsay rason nga sa tiyan pa unta sa inahan gipili naman unta ta nga tighiusa sa nagkatibulaag nga katawhan? Nganong tigbungkag malangyapon ang kadaghanan nato, apil na ning nanimba karon? Tungod kay unsay tubag? Tungod kay naay yawa. Kung naay Ginoo nga naghimo nato, naa sa yawa nga nag-atang aron patyon ta. Ang gibuhat sa Ginoo, gubon, patyon sa yawa. Naa na ron sa imong tupad ang yawa. Lingi-lingi ah, lingi-lingi ah. Naa na sa imong tupad. Naa sad na sa imong huna-huna, naa sad na sa imong kasing-kasing, nisod na nang yawa diha. Ug unsa may timailhan nga naay yawa? Kanang pagsupak sa gustos Ginoo. Tanawa ha sa atong ebanghelyo. Unsa may nahitabo? Pagkatao ni Juan, Ang mga silingan nangadto dayon. Nya ilang nganlan unta og Zacarias ang bata. Nganlag Zacarias. Pero niingon si Isabel, ang mama, ayaw, Juan ang iyangan. Kay si Isabel nasayod man nga ang anghel sa Ginoo nagsulti ngadto ni Zacarias nga og matawo na ng bataa kanang mabduson sa imong asawang tiguwang kaayo, Juan ang iyan. Nya kay di man motuo si Zacarias, naamang siya, naamang. Pero sa dihang namabdos na gyud ang iyang asawa, nya amang si Zacarias, iyang gisuwat, "Kung matawo ning bataa, Juan ang ngalan." Mao tong pag abot sa mga silingan nga nganlan ta nig Zacarias kay mao man na ilang kultura sa una, kinsay mga nindot og binuhatan sa kaliwat mao'y ihingan kana bang gitawag natog by name na makita na nimo ang continuity sa ilang legasiya. Di ba? Ganahan man tanad. Mao bitaw nang naay Crescenciano the first, Crescenciano the second, Crescenciano, usa pa na, the third, ana, oh, Ciano the fourth, ana, oh. Pero wa hawak wa ko yung mga junior junior diha. Pero naidaghan din he sa ato tungod na sa legasiya. Pero naputol ang legasiya kay niingon mas Isabel, Juan ang iyangan. Ha? Juan? Wa man mo'y kaliwat nga Juan angan nga sikat-sikat. Ah, pangutanon taning papa. Amang naman eh. Ah, ang papa nagsuwat. Pagsuwat niya, niingon man Juan ang iyang ngalan. Nahibong sila, nagkapariha manghuna-huna sa asawa og sa bana nga amang. Oy, paghuman ginyag suwat, nakasulti si Zacarias. Kadto deng iyang pagkaamang, punishment di ito sa iyang pagsupak sa Ginoo. Nya pag-uyo na niya, nanindot dayong iyang pagtabi. Oh. Karon ra ba ang atong mga batanon, ang ingan sa bata, ang ila ra yung gustong ihingan. Hasta ang spelling, sila'y magbuot. Nya kitang mga Pilipinos, luoy kay ta, kay nga naman, ang atong mga ngan sa atong mga bata, pulos gyud dili na mo sound og Kristiyano, di na sad mo sound og Pilipino, labaw sa tanan, di na gyud mo sound nga Cebuano. Ang ato bang identity, mao kanay gusto sa Ginoo? Mangutana ka ta, gusto ang Ginoo nga tighiusa tas katawhan. Og kinsa may iyang gitagaan og katungod sa paghiusa? Ang mga Kristiyano, ang followers of Jesus. Nindot unta angan Dios bata Kristiyano, kada bang ma-identify nimo Kristiyano? Giling nga imong tupad ina kinsay nga nimo. Mawa, Christian, Christian name ng imo. Ah, kining ako Crescenciano, perting Kristiyano ha eh. Di ba? Oh, naay uban diha mga ngan. Lain-lain lang. Nga ikaduha, angan palangdaan, importante na ang ikaduha, ang pagpatubo sa bata. Kamo mga ginikanan, kamo gyud mao'y unang katekista sa inyong mga anak. Tudloi sila unsay Christian life. Kana lang pagpanguros daan. Oy, ang bata mo pa'y pagawas gipakitaan na mag-cellphone. Di pa gani kamaong mulakaw, gakupot na mag-cellphone. Ang nagtudlo ros mga bata mao ang internet. Ug ang gitudlo sa internet mao ang violence, mao ang pleasure, honor, power. Mao na rin gipangandoy sa mga bata, pleasure, honor, power, violence. Apil na gani ang killing. Killing of others and killing of self. Naa nay mutudlo des internet unsaon pag-suicide. Luoy kay mga bata. So kamong mga ginikanan, umula ang inyong mga anak. Dad-a sa simbahan. Dad-a. Pagrosaryo mo kada adlaw aron ang bata diha pala sa tiyan nakadungog na nga nagrosaryo iyang mama ug papa. Diha pa lang sa tiyan naka-experience ng iyang mga anak nga nagsigig simba ang mama ug papa, dili magsigig tanaw lang anang cellphone, magsigig TikTok TikTok, magsigig lalis anang kwarta. Ana. Ano na mangandoy ta kining ato rong mga politicians na kusog ay mangawat na tog kwarta, wa gid na tudloi sa ginikanan sa Christian life. No? Kawatan man, di man makonsensya. Di ra ba mangawat og ginagmay? Bilyon-bilyon yon. Nya, di sad magpapriso. Ngano man, ila mang kontrolon ang tanan nga mga kuan, magitawag na siyang power. Power. Ila sang kontrolon ang power, mao nang gikontrol ang executive, gikontrol nila ang DOJ, gikontrol nila ang sana DILG, ang ombudsman, apil ng NBI, ang PNP, ang military, ana kontrol tanan. Apil na ang mainstream media, kontrol na tanan, power. Unya dayon pleasure naa nila ang palami. Mao na ang ato mga politician karon nang gawas na sad nga naa day sila mga chicks chicks. Unya ang mga babae sad nasa sila catch catch. Maapil pa ngadto sa prisuhan ana ilang mga drivers usahay ana gipang accuse accuse ba, pleasure man na, and the highest pleasure is sexual pleasure. Mao na hasta kaming mga pari maapil mi ana, panagsaranong amo. Ano, no? Kay pila ra man say kolekta, di man ta kakuan. Di. May man ang ila kay paldo-paldo man ang ila. Kada nila dito buwan 300,000, 400,000 ilang kitaon. Kami in taon, mantinil man lang mi og dupa-dupa nga. Kaya ni karon pila kay makuha na to ani, murag naman ni klaro. Di ta kapaldo. O na, ang amo, daginuton ra sang amo, kana ra sa mga anak sa bandera, mga sekretary usahay, madadana mo, ana, mga youth, mao na, makiha lang sa dayon. Mga igsuon, ang sala, mao di ay ang gigamit sa yawa, pagguba sa plano sa Ginoo. Mao na, ang ato ding unahon karon para matuman atong misyon sama ni San Juan nga magbubunyag, tabangan nato ang mga tao nga makaila og sala, maglagot sa sala ug mobiya sa sala. Nagilingay imong tupad ingna naglagot ka sa imong sala. Ingna ba ina naglagot ka o best friend mo? Kay kita ra ba sa usahay, dipinsahan nato atong sala. Ang ato na nung kalagutan, ang ni tabang nato nga makakita atas atong sala. Pareharo na nang sala sa pagpangawat sa flood control. Ang grupo ni Senador Cayetano, sila sa Senador Marcoleta, daning kamot nga makitaan og kinsa gyoy mastermind ana. Ang pikas pod magsigisag tabon, magsigig tabon kinsa maron nila ang nabiktima sa yawa. Kaning nangita sa kamatuoran, mao na siya'y nagsunod sa planos Ginoo. Kay ang sala, babag man na sa panaghiusa, ang sala makabungkag man na sa relasyon. Mabungkag kita, hasta gani flood control, bungkag man gani. Samot na gid ang nagkawat ana. Mao na kinahanglan mapinpoint ang kamatuoran og suportahan nato ang nangita sa kamatuoran. Kani sarong impeachment ni VP Sara. Ana, ang ilang gipangita nga kamatuoran nga questionable kadtong salin nga pila ra ka milyon, kadtong confidential fund nga pila ka milyon, pero naa man say salin nga bilyon-bilyon sa laing mga government official, labi na gyud sa presidente, naa man sad siya confidential fund nga bilyon-bilyon. Nganong di man iapil og imbestiga aron mausa na lang kung giunsa nila paggamit ang maong? Pribilehiyo, kanang mga kwarta nga ilang gigamit. Nganong ari man mag-concentrate sa millions nga naa man untay billion, i-appeal na siya kay basig mas dako pa nag-anomalya kaysa milyon. Asa man ka maghimog dakong anomalya, sa gamayng kantidad o sa dakong kantidad? Mao na i-investigate og appeal haron makita sa tanan, ani diay. Unya kung si VP Sara mao gyud naghimog anomalya nya, si President Marcos sa iyang 4.5 billion nga confidential fund kada kanang tuig, may di niyang pagkagamit, aw di congratulations, model ang presidente, ipa priso ang vice presidente. Pero gihanay nato, atong gitan-aw silang duha, mao nay gitawag og kamatuoran. Pero imong siguroon ang vice presidente, imong kalimtan ang binuhatan sa presidente, basig ato nang giguba ang atong relasyon. Ang ato nang gipanalipdan, mao na ang sala, dili na ang pagpatay sa sala. Ang sala gyud mo'y kuan. Mao na si San Juan nga magbubunyag, ningon siya, "Biyai ang inyong mga sala. Hapit na moabot ang Ginoo, biyai ang inyong mga sala." Ana na siya. Kanang pagpalit og raffle ticket, unsa man na? Makapawagtang sa sala o makapadaghan? Makapawagtang, labi gyud ang sala sa kadao nimo kwarta. Nya unsa man ang pagpalit ninyo og raffle ticket karon nato dinhi, makapahiusa na o makapabungkag nato? Makapahiusa kay hasta tong atong online parishioners mamalit, nakatingob sila diri. Nya kining atong mga project sama aning bell tower, kining atong Adoration Chapel, kanang ato dihang bag-ong CR pohon, kaning atong Walk of Apostles, kining atong pagbag-o sa atong lingkuranan. Unsa man na, makapahiusa na nato o makapabungkag? Mao na suportahan na nato. Unsa man pagpalit og raffle ticket, naatay daghang naninda diyas gawas, naa sa atong opisina, naa say nagsuroy-suroy karon nanindag raffle tickets. Palitan na ninyo. Nya kung ari mo online sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts, nya kwarta padala, nya tan-awa lang sa ato sang details dinhi sa atong kani-ganing online, dinhi sa atong channel. Tanawa lang ang detalye aron maura sa inyong sundon, ha? Oh, mao nay atong pamaagi. Sa katapusan, mga igsoon, ang atong Ginoo naghatag nato gahom. Ang atong gahom mao ang pagdawat sa mga pag-antos. Ang atong gahom mao ang pagdawat sa kamatayon nga dili ta mahadlok. Ato nang gamiton. Kay kani manggong yawa, hadlokon tas pag-antos. Mao na sila si Chiz Escudero o si Joel Villanueva, matud pa sa istorya, nahadlok sa pag-antos nga prisohon sila, nibali sila didto sa pikas. Og labaw sa tanan, hadlokon tas kamatayon. Mao na si San Juan nga magbubunyag, gipriso siya, wa siya mahadlok, giputlan gisliog, wa gyapon mahadlok. Si Jesus nga ato yung manluluwas, gikulatag maayo, gidakop o gikulatag maayo, wa mahadlok, gilansang sa cross, wa gyapon mahadlok. Kay mao na ang pagbuntog og sala.